Sa lungsod sa Argao, sa kapitan sa barangay gipasangin lang ni pusil patay. Siyang manghod human niya ikalalis tungod lang sa postaanay sa bilyard dito sa barangay Poblasyon, lungsod sa Argao. Ang report ni Femari Dumabo. Ang halos kada adlaw nga bibo unta nga bilyaran sa sulunong bahay dinhi sa barangay Poblasyon, lungsod sa Argao. Nagmingaw karon. Gitabunan ng duha ka lamisa sa bilyaran. Samtang kutob na lang una sa istorya-istorya ang sagad tigduwa sa bilyard. Ana pa ang lama sa dugo ug may cross sa dapit diin nahagba ang biktima. Pasado launa ganihang kadlaw nahitabo ang pinusilay tali sa managsuon. Sila si Roberto Villamora Jr., 41 anyos, kapitan sa barangay Panadtaran, ug manghod niining si Mark Anthony Villamora, 39 anyos. Matod sa usa sa nagtan-aw sa na nagduwa og bilyard gabii. Nga unang higayon nakadlaw na nang nagduwa sa bilyard, nga sagad kutob lang unta sa alas 10 sa gabii. Lakip ang managsuon sa nakipagpustaanay. Apan nagkalalis. Gilaway ang managsuon nga parehong nakainom og ilim nung makahubog. Mibiya sila sa bilyaran apan unang nibalik ang kapitan ug misunod pag-abot ang biktima. Madugay gitong lisan nila kay kuan man kanang technical man ang nahitabo kay kanang pa jamkyo bitaw nga niya. Mangita pa sila expert nga mo kuan ba kay ang referee wala may klaro ang referee. This is mo to kuan pero nasito ra to siya ni pauli na si kuan. Si kining maghatod ni kuan katong financier sa kontra. Yatod dito sa Lamakan. Mo to wala ni tao dire kanang wala ni panya ni balik mo to sa Maki. Bumalik sila parehas pero nauna si kapitan nakarating doon. Tapos dumating yung kapatid niya, si Mark Anthony. Tapos yun yung nagkaalitan pa sila saglit daw, nagkasigawan, saka nagkabarilan na. Pipila sa nagpuyo sa dapit miingon nga nakadungog na lang sila og upat ka buto sa mga armas. Sa pasiunang pakisusi sa kapulisan, naigo siyang dughan ang biktima. Nagtuang kapulisan nga nakapabuto sa iyang armas ang biktima tungod sa tulo ka mga kabhang sa balang nga na-recover duol sa lawas sa biktima. Parehong migamit og 9mm nga armas. Ang biktima ug ang kapitan nadala pa sa tambalanan ng biktima apan gideklarar kini nga dead on arrival. Padayong gipangita sa Argao Police ang kapitan nga nakasibat. Mga nakaila, nakahibaw kung asa si Cap Roberto karon, ug si Cap Roberto amo nang gihangyo nga mo-surrender or i-surrender siya sa istasyonan para dili mo dako ang kaso niya para makatabang sad mi kung si matabang namo sa iyaha. Kasong homicide ang ipasakang kaso batok sa kapitan, samtang ipaubos pa sa autopsy ang patayng lawas sa biktima. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.